Haswa pan sedang ka video bag ngakerpat ya pi ban pin subscribe ikan ka channel kanang ban pin yo iki video ki ba per na kan ka channel ko. Oh hai. Hai. Ang pia klan. Klan. Ang kuble sibun. Bun. Ang pila ya support ya nga. Bun me. Ang ade mga katem dami. Deng bebe me. Ang ade kondrong ba jeng ipa. Umpa. Ang jeng ipa jeng imei. Umpa me. Yang satu ay. Ya be rege hene. Ang tunang support lah support. Bye. Pos. Ang ya Christian bah. Jengka. Ada PI ya nga. Ang mete. Ang ada PI ya nga. Ato me. Ato. Ya kerja to. Dia tu pada dia tu. Apa? Ang sapek bah ya nga mo. Pupang. Ang ada PI ya nga. Inya. Ang saya pek bah ki video je nga. Bunga. Ang sa penmi tu. Nang sa penmi man gapor. Poi. Hai perlokum no pialang. Pada sini. Eme to cubu chua tu mare menidi tu cibet deh. Oh bye bye. Bye bye. Oh sekenduk pak. Tebat. Oh hakwe ke video. Tidak. Kan ham. Ang hakawin ka video. Amin. Oh hakwe ke video. Ang hakawin pa ka video. Oh bye bye. Bye bye. Aku beli kebun. Bye bye. Tatat.